Kaya nga anak mulantaw og solar eclipse guys, unya diri sa Pilipinas kay wa man day labot. Ang gibalita gabi kay ang Canada raman, ang Mexico, ang USA, amot na pabatoy lain basta mao ron akong nadungog. So nilantaw ko ganina guys, bibo kay sila. So bibo jud kay sila dito, dagan kay taw nang gawas jud sila no. Nya diri sa Pilipinas sa una, sus Ginoo ko. Nakaagi man jud ko ana sa una katong gamay-gamay pa ko. Di gid mi pagawason sa kong mama kay kuno ako noy dako nga bitin, ako noy bakunawa nga motukob sa buwan dito sa ibabaw porti kuno dako ah. Nya kita po mga bata pamadlok pud taon ta oy. Sus Ginoo ko di man tinuod maglinya man din ang earth ug ang sun ug ang moon basta mauna na sila mao ding medyo mungit-ngit. Sus pastilan gyud sa una karaan guys no. Wa gyud kabangkagan so karon kay high-tech naman na may internet so makakita na ta kung sa tinuod nga panghitabo didto sa Amerika. Pertigyong bibuhan nila guys. Sus nindot kay ilang taon ang solar eclipse dito guys. Uy kay murag ni katunga gyud sa katong akong nalantaw nga video ba kay ang kuan bitaw ang moon o ang earth ba to basta kay ni katunga na siya ba hapit na siya mo katunga ala ninduta kay tan-awon uy daghan jud kay sila sa kuan nagilantaw sus diri sa tuwa sa una sus panago in taon mo kay manggawas ang mga mananap. Wa gyud tani no. Wa gyud tani kaning mga tuo ba sus pastilan niya karon kay high tech naman so lantaw na tag internet ani so karon nakahibaw na gyud taon sa tinuod guys no.